presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigapon inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga igsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga gamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga dading. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Dading. Kini ako asawa ba? Naamgod ko'y namatikdan na niya nga kon makuratan gani, maiking. Grabe kayo ngayong kahadlok ba? Maunang na problema ko. Pero aron masabtan ninyo akong sugilanon, ingnon ko na pagsugod ang tanan. They say you found somebody new before you sakto na yun, putol na sa iyo ko na. Sakto na doon, putol ko. Sige, wala ko kinutuwa itong putol mo siya. Ay, pre, unsa man, okay na kung sa imong comment akong kinantahan, pre, putol mo, nalipat ko na. Sa imong ikasulti, pre. Dada, no? Ayaw kayong pagkakanta mo. Kaon-kaon ako pineapple nga bread. Nga. Mayo kayo, mayo. Okay. Anong kanta? Na ako challenge mo. Ha? Unsa man, Kung makatabag ka sa akong pangatana ni mo, ako ipalitin mo para pa nito. Oh! Your words are so... Tinuo lagi na. Sige. So, challenge na mo, no? Challenge. Kung makatubag sab ka sa ako pautanan Sa ato ba nakaka-challenge ako? Oo. Ay, bebe. Kung makatubag sa ako pautanan mo, ha? Ako'y mapalit para panihan. Sige. Kanida, murag nindot yung putra. Ako lang. Ako yung hagad. Ako yung challenge ni mo. Ako. Shoot. Sige, una pangutana. Kung sabi sakto, ugma lunes o lunes ugma? Oh, sayon. Sabi. Pero ano mo, oy? Oh, wag kami bawo nga suhito kay ko ano yung na. Membro ko kuno dabi. Di ba? Dabi? Ganyan to. Membro ko. Mo ba? Tubag mo ni. Masa? Dong! Manimba daron? Dili, oy! Business pa man ron! Kadungo ko, pre. Birnis, sa ito pa. Sabado, ugma. Urbida. Bawaan na, pre. Palabal, mag-umari tao na eh. Urbida. Ay, huwag mo tamang sabot yun. Dito pwede magpalaban na bisan kensa, pre. Urbida. Sige, okay ra. Karon, ako na sa'yo mga tanan mo, ha? Sige. Okay. Ako mga tanan. Unsa may tawag sa tao nga naningkamot nga ang bunga sa iyang pagpaningkamot gipatuan yun niya og singot. Ha? Betwag. Bungag singot! Uy. Lay, laki siguro. Lain. Pwede na ka ni, pre. Ano ba? Okay. Like, pungutan na. Kung ang asawa murag kunog cubes, nur cubes, ug ang bana murag bitsin, unsa man ang kabit. Tubag! Magic sarap! Ay, magic sarap! Ay, agoy, bida. Nari ka niya, taon? Oh, ganina na. Pauli sa to, Pauli. Aling. Na dito magtiwas. Pauli. Darling.
Uy, naunsa ka diya, dading? Ah, nada ka diha, day. Naunsa ka? Nalingaw ko pa ito. Imo na sa gikabuangan. Ay, wa, good. Siya may open ato. Ha? Yung siya na ay mga challenge na ako siya challenge. O di ako sa gi-accept ng iyang challenge. Na, kamo no mga hanggaw, gid kaayo mo, uy. Pasig mag-away na lang hinuon mo hangtod anang inyong mga kabuang, ha? Tungod sa inyong mga kabuang. Ah, kagin pariteryo eh. Pero swerte biya, si pariteryo ang iyang asawa day. Ngayon nakasulti man kaan ng swerte siya. Anong dili man nga, gwapa ko sa marisaling. Pero, gwapa nga tanga. Hilom na dading, uy. Hinawayon baya ni mo. Nanaway, midayig noon to. Dili na panaway. Imo ha pamangyong giingnan nga gwapa pero tanga. Tinuod man sa ang iyang kagwapa, ha? Namunit siya ng teryo, nga naidagwa yan ng teryo, marag, miyembro man sa more or less. Tsaba da dading, uy. Huwag ka kahibaw tinuod nga rason kung nganong giingon siya ana nga gwapa pero tanga. Kung ano man mo sa may rason. Gihimo na siyang gwapa para may maibog niya ug mao na si Teryo. Unya gihimo lang siyang tanga para maibog niya si Teryo. Mo or di, ay? Dong, gihipos na ni mong inay Haisloyo. Oo, manaday. Ako nang hipos kay basig mag-uwa na niya. Dong, nadlo ko. Buhay na! Kanay mo gikumot, buhay na! Ay, gikumot na ko! Itlog ba? Hala, itlog na ini. Sorry, dong, sorry. Ingunahan niya ko asawa basta makuratan gani. Kutob sa iyang magunitan, iyahan na kumuton. Unya to. Dong, sorry kay dong, sorry ambot. Uy, basta maigking ko, murag ko mapanglimutan sa kong kaugalingon. Sakit ka, Roy. Sakit. Sakit. Kay, sakit. Tana po yung ka. Ibaw mo kang magikumot niya. Labir, perti mo makakumot oy. Apit ko pulsang itlog na kumurong pulsang yun. Oh, Sunod ba? Matuga na ita. Pagsulo o gloves, ha? gloves? Gloves sa unsa man? Gloves sa boxing. Ano man? Para yung kasong mukilat o kalit, ni kagabi at least maglisod na kagkumot. Ako mo sa lisod-lisuron ni mo. Ay ko kasula-sulaan na, uy. Ikaw may pangita og paagi diha kung unsaon nga dili ko na makumutan. Ako man hinuon, may mag-ako ng sa. Oh, kumusta naman mo sa imong bana, Amancia? Okay raman, Mima. Naunsa man tong bana nimo? Nga nalabyan man to nako nga murag nagtakian. Ay da, gipilasan ang lubot adto, uy. Uy, nganong gipilasan man? Nga ka ng pilas anak raman sa bugan. Bugan bitaw, unya ka ng bugan ug ang lubot silingan naman na. Kaya bagbaya nimo nga wa kay gibutang nga tambal adto. Ay da, maayo ra to mo, uy. Alam to kabalaki, uy. Oh, madahan nga nakakita ko sa naong atong daddy nga samtang nagtakiang nga naglakaw, nagkulis maot mang naong. Ay, mahibong pa man ka sa naong anak, ma. Nga daan naman ang kulis maot. Bisan pag magkaon, magkulis maot, magyapong naong anak. Aw mao ba? Mo na nga ayaw na, kahibong anak. Ay, dali na, arita diris kusina. Patilawon takas giluto na kong manok nga humba. Manok nga humba? Naday manok nga humba? Pastilan ba yung mama? Oy, karong mga panahon na, wa na yung mga imposible kaayo, ma. Ang tanan sayo na lang kaayo tungod sa ka-high-tech. Ang lisod, himuon ng sayon ron. Mao ba? Maon na. Nakatilaw na kag pansit ka sinugba. Saingan? Pansit ka sinugba. Yawards. Pansit, gisugba? Gahapon ma, nagsugba migbulinaw. Unsa? Bulinaw nga gisugba? Oo. Kuya, wag ninyo. Uy, mga normal pa mo? Ay, dali sa kusina. Ato tas kusina, aron makatilaw ka. Dali dayon, ma. Ay, nasunod man ang akong anak nga wapo. Ay? Ay, problema? Ay. Di ba yun ay kahinog sa panahon na? Ang mga tao nga hinog na sa panahon, hamukilaw na problema eh. Pero ikaw, bida. Diyan mo na yung problema ni mo, ha? Grabe kayo.
Grabe kay sila tayo eh. Ano man. Ila kong gipasangin lang nga, gwapo ko do ko. Unsa may gihimo nimo, ha? Aw, wa, kay solid man kayong ebidensya. Day, kay galimod na day. Liwagin ka na ako. Ikaw tay, daily na mo yung akong problema. Oh, naagyo day kay problema. Lagi tay. Okay, seryoso tagamay. Dak, alang tay. Ako na to. So, karon, tell me. What is your problem, ha? Kining tay, kaya ba ako asawa ba? Ug makuratan ganin na siya? Mangumot man. Marag tungod siyang kahadlok ba? Bisag unsa iya magunitan. Kumutong. Oy, unya. Ako god, kapilan ako niya magkumuti. Karong last, gahapon ba? Kalit magliti. Perti niyang kuyawa, marag ginirbyos. Unya. Ug tungod siyang kakurat o kahadlok. Nakumutan niya nga akong itlog. Unya na po siya. Wa man noon. May beligon. Akong itlog. Dili. Awon from day. Ay mo pagkatao. Huwag ka madas ka suko o kalagot. Napailog gapon ang imong pabili nga magpaubos gapon ka. Mo na ibot ang ipasabot di mong hindi mong itlog, oy. Oh. Oo niya. Kining, mutan ako din mo tayo ba? Unsa ka ng iyang gibate, no? Sa man, sakit ka na niya o malniresim na niya nga mangumot? Ay, anak, di ko makatubag. Anak, di man ko psychopathic. Unsa nang sakit? Unsa mo din? Kana bang doktor nga mag-anak ba? Psychologist man na tayo. Psychologist. Mao tingalin ang nanapa na. Basta kay maura na sila. So, ano ko ni ko asawa tayo eh. Ay, pa-check up na. Asa man ako na daw? Ato, doktor, ang ato ni mo dato sa hinsa, di ba na madawat? Tato siya. Pa-check up na. Para maklaro ni mo kung nung sagoy bate ng asawa ni mo. Kau na danis, doktor. Unsa? Naunsa ko taong kadading. Nganong dadon man ko ni doktor? Unsay pagtuon mo na ko, masakiton ko? Wa ko'y sakit. Ay, kalma lang ko daw eh. Ay, problema mo eh. Di ay, pagklaro diya. Mabitang dadon tayo doktor para maklaro kung unsa gana ang imong gibati. Tama mangumot kag kalit. Pasindig bitambala no. Nya nakay kwarta ikaw patambal nako. Nibawag pag pilay pangayos doktor ana, ha? Gamay lang 5,000 ana. Nya nakay kwarta diha. Oo. Na kay kwarta. Wow. O pagpuyo. Ay. Mausan na yan mo problema kay wa say kwarta nga ikabayad sa doktor. Kung ako sa check up, unyan. Pre, dadaan na sa albularyo, pre. 5 tisoy ba? Ay, siya pitambala na. Kay debyusa itong ako asawa, pre. Siya may kayo ato. Ano ba, pre? Nervyusa din ang asawa ni mo. Grabe kay. Ultimo siyang anino. Iyang kadlokan. Kay na ako na yung patay niya. Hastang iyang anino. Iyang gitigbas. Gitigbas kay buot ko nung patay niya. Ano ko taon? Sige kung sunod-sunod niya. Mong iyang gitigbas. Abi niya, bupatay niya. Uy, luya siya anino. Lagi pre, luoy kayo. Dugo in town. Iyang anino. Nagkadugo. Grabe kay. Nervyusa akong asawa, pre. Hangtod may abot sa punto nga kung manamin siya, pre, madlok na siya siyang naong. Hindi tanaw niya sabi, pre, kita siya siyang naong. Di na gisubtuo nga iya hato naong. Nagtuo siya nga, takuban na to. Biha sa So, taon. grabe lagi kay, pre. Mao na nga ako isulti mo, pre. Dada na sa albularyo nga mga nagtambal sa akong asawa. Grabe kayo. Ako gidaan tong ikot siya. Dito na ayo. Oh, kung mauna. Kuyugi ko, pre. Ha? Dadun ko na akong asawa dito. Asam nilang bay? Ay, naunsa man na siya. Kung ang lagiin ko ba, kanang dali ito siya maigking? Dali siya magkuratan ba? Normal naman na nga maigting ta. Normal lagiin ko, pero kanang makuratan niya siya, mangumot man. Kutob siya magulitan, yan ang kumuton. Uy, kuyaw. Abi ko naman ko, kapilan ako magkumutian na niya. Kaya akong buhok. Siya nakahurutan na yun. Maigking gani siya, mangumot niya sa kong o. Unya, lugar bang buhian? Mao na nga, hapit mahurutan ko mga buhok. Ay, ano na mo? Ang laro tanin tanan. Delikado. Boy, no? Tambalan ta na. Suklanan nga tong sakita. Ako'y manambal nga way giatrasan bisan unsang klase sa sakit. Dali inday. Paduol di rin ako. Unsaon ko ni mo ingko? Ay, ako'y bahala. Was and learn ka lang, ha? Ayaw,
dihaglihok ha kay akong hiluton o gamay ang imong o base nay disalign lang ni ha. Relax ha lang ha. Relax lang yun. Ay. Daing ko, Ingo. Ang sakit ko. Ang akong itlog ikumot. Buhiin nila. Uy. Buhi na rin. Agay. Dili, surrender ko. Agay. Surrender ko. Niya mo surrender. Kung di na ko ni mo dahil bahala nang ika. Ay, Ginoo. Muna yung problema ron kay hasta ang albularyo. Surrender mo sa ko asawa. Saan mo din ako? Hasta ko mo magigad ang ako asawa. Ayaw na pagkitang ko ninyo. Kung saman ko ka mong pasultiyon, dading. Hello, Ate Pres! Good morning, Lutupad, Toledo City. Sir Pedro, good morning diyan, Sir Pedro. Sa alimango ni Tuninatad. Tuninatad. Oo. Ate Jen, good morning mo diya. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Hi, ma'am. Good morning, ma'am. Morning, Jen. May adlaw sa tanan. Ay, adjust na. Good morning sa mga mama nga padayon ni Balisa Tondon. Pipitabliya ka taas ng energy. Happy pirme diha sa Toledo. Naghagang salamat mga mama ha. Palitsan mo sa ato ang Don Pepe Tablia Dark Chocolate para sa mga dagko niya. Diamond Yema o BM Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami kina na to ato ang kining Don Pepe tabli ang mga bata lami kina nun buntag sayo nya kita mga dagko mga idaran adili mga idaran kini ato mga teenager kanang dark chocolate nga Don Pepe mao na imna ninyo nindot kay ato babati ninyo anong mga teenager nya sa magsuri-suri mo o sa pasan mo OBM special o nya Diamond Yema special tasty fish cracker para sub latong giginom ta ingon man kon magsuri-suri ta Paulitos Macaroni Crunch o nya sa tanang mga tao po ni Deshin diha sa Bromwich PH diha sa page diha ta Facebook salamat kay nimo in Deshin og ni Kuya Nick Pipito og Dudong JR Pipito good morning basta Toledo Kuya Nick Pipito sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Pulyar fertilizer good morning diha og sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar Sir Ricky Asnar Sir Ryan kang kay Ma'am Casmer Araraw nga ang gigamit sa ilahang opisina nga kapi ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sid Panyawan Coffee Mix mo na the best kay natong imnon diha labi na sa opisina ni Lister Daan kaping matapang nga kaya kang ipaglaban Sid Panyawan Coffee Mix pod og si Kuya Francis Paris mao na sa dayang gigamit ron Sid Panyawan Coffee Mix salamat kay ninyong tanan Ate Pres Okay, ay sendo dato karong adlaw. ato sindo Ate Pres si Dodong Dading Dading. si Dading tao na Ate Pres. Si by Dading niya, problema niya Ate Pres kay Kay? iyang asawa kon makuyawan. Pero may Kuyawan? kuyawan niya. Ang problema kay na ang iyang reaksyon Ate Pres, mangumot og itlog. Ha? Kuyawan siya, umuto niya itlog. Mao ba? Duta na. Ganahan ka kumuto ninyong itlog. O kanang kadakilat ang iyang itlog ipaon na. Kadakilat, asam na yung asawa rin parehas. Di na babae inana gyud kanang pero wa lang na nila. Way Wa, Malaysia baliwaan ba? na nila. Way Malaysia. Indonesia ra. Dahil lalaki na na, Ate Pres, no? Akan na dili mayo. Ha? Kana laki niya mga utin to sa babae. Masagpaan. Makiha ka. Mao na. Mao lagi mga dang angat ko tamba kani dong murag dili man na dili iya ra gyud na dong natural na ni Ate Pres. Pero natural pero badlunga lang eh. Di ba na maayo tanawon ko sa mga tao nga mangumot kag itlog. Hapit lagi mo kilas mo talikod diyan lubot mo makuutan. Oh tinaw na lisod kay. Talikod di lubot mo makuutan. Lisod kay na dong dading may swayo pa nga pabadlong lagi si Ate Pres no. Paayog do ka Di ba pwede dia. pa doktor Ate Pres? Di na uy. Di na madag doktor eh. Manirisim na niya. Di ba? Oy, huy ngano ba gaduka ka man wa kay ko? Masin habit na Sino niya dia? masin ko to itlog banana de ko itlog. Gaduka man taon ni ato ating basa. Sam ka, oy. Babe, asa mo na babasa ba kanang babae nga inigkilat mangumot og itlog bi asa. Itlog. Unsela? Katong magpingki mag-itlog man murag Gaduka. Gaduka kaday. Ayaw na lang tingla. Ayaw na. Nangumot o. itlog. Kuan ba kung mukilat mangumot og itlog basta makuyawan siya mangumot siyang itlog. Ay, Basta naglapit- albularyo nagpumutang itlog. Ang kumutan ng albrarong itlog. Ah. Ayaw hilap tinang lang kamahak. Amo nang binuhi. Juan 5, versikulo Juan 5 verse 14. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo ug mingon si Jesus kaniya, tanawa na ayo ka na.
Ha? Ayan na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Ako ning gibasa pero wala ko magpasabot hanga kung dunay gibate imong asawa dading nga makasasala siya. Ako ning gibasa aron madungog nimo kining pulo nga Hesus sa Ginoong Hesus kay siya maoy mananambal nga doktor ol albularyo o kinsa pang tambalan siya maoy gingon nga doctor. Kalma lang, Ayan na Pedro ay kabayad ta. Siya mo gitawag Goliath nga doctor of all doctors. Og ang Ginoo sab gitawag sa niya Goliath og doctor of the soul. Oh. Doon na siya gahom nga pagtambal nga way bayad hindi ta mangitag bayad para sa x-ray, para sa monitoring, no? Apan albularyo mo na imong kuno gitaban ni doktor tinuod Goliath. O gila, oy. Pero wala lagi. Ang giingnan sila sa doktor nga ipada sa bularyo. Ang bularyo mo siningon. Dadala sa bularyo. Ingon doktor bam. Apan sa ako nang ibasa, ha? No? Wa ko mag-ingon dili kay nga ayan ang pagpakasala aron dili ka na mayagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Wala ko mingon nga makasasala imong asawa, ha? Ako gingon nga dangop lang pag-ampo, no? Unsa mayang kana kasagaran o makuratan siya Sir Dadeng? Unsa mayang litukon? Kana mga tigwangan Goliath kon makuratan may mga Jesus Maria Joseph. Ana man magkalang katigwangan. Jesus katungod. Kuana kung sa iyang litukon, sa iyang hikapon. Kana lagang itlog. May papahikapon na sa itlog sa manok na hard-boiled ba? Oo, kana. Mga nindot ito, pres. Inipis at makaon pa na to. Kanya ko ba? Dagdago na lang. Ini katong nila Goliath, magpanagana ang bana, madok ang bana kay mukuratan, kalito pangumot. Ini patong niyo dading, no? Isuway ko nagtapat doon yung binuhay nga ibid. So, man. Isa yung ibit. Kaya pa namin mga binuhay ibid. Kada bang, Nga naman. iguana ate pres mo na. Na binuhay nga mga uhipan. Suway ko, Uy. mukumot mo siya. Di ang bumado. Nya, ana, ipatong sa itlog. Ang kanang uipan. Ayaw, Lagi. Ayaw, lagi ka. punta po nagpiling itlog ang uhipan ba? Natinga ako. Nga naman ba? Inigtanaw na ako, no? Dili na ko pero tanaw ang itlog. Unsa ba? Babaw na. Ha? Babaw na. Ako na naulog asa dapit ang liog-liog. Alam mo na ba na nga talungan nun? Kuna ko ang puzzle, Tihon.